Dito ko nilakon ka. Ayaw ulo. Igo na lang sa pagdanguy-ngoy ang mga apo sa dihang gipangutana kung unsa ang nahitabo sa ilahang giila nga apuhan nga si Rene Boy Galuran, 55 anyos. Sigun pa sa mga batang nakasaksi sa pagdakop, sumbag ug tuok matud pa ang naangkon sa ilahang apuhan nga aduna matud pay mental disorder. Kung gitawag naman mo dito kay gigulatan naman gud siya. Ang hinungdan sa pagdakop kang Rene Boy tungod gitudlo kini nga sospek sa pagpanglabay og bato sa ilahang silingang pulis. Nobyembre 25 alas 7 sa gabi gidakop si Rene Boy sa usa ka pick-up nga itom. Sir, dili lang ninyo kanang murag ang pag-aresto man gud murag dili gud siya ingon nga makatao gud kay giano gid gidasok gid nagtumba gid siya sa may Hilux tapos anak ko siguro dapat patrol dapat ang magkarga sa iya ha. Pero kay para lagi ma-settle ma'am giano na ako ubanan ako akong yuyo kay di man jud na muuban mahadlok na siya pulis. Kay moingon na siya nga pulis bang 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 patyon lagi daw siya. Sigun pa sa silingan ni ining si Leila, dugay na matud pa ni ini nga nakita si Rene Boy ug makagarantiya siya nga aduna kini mental disorder base na usab sa panglihok ni ini. Kaya anak ko na, sir, dili na ang pag-aresto manggod nga kanang murag baboy inyong gikuha ba. Siyempre may karapatan po na kahit with disability na siya. Oo, isa siya ka mental disorder gid kaysa sa iya lang daw siya magistorya. Sa pila ka tuig nga nakauban na mo siya, PWD gid siya. Oo, isa gid siya ka PWD. Gisulayan usab sa news team, kuhaan og pamahayag ang kabahin sa pamilya nga matud pa gilabayan og bato ni Rene Boy apan walay sikin sa man ang nigawas sa ilahang panimalay. Sa kasamtangang anaa sa presuhan sa Fatima Police Station si Rene Boy ug gisulayan usab namo og kuha ang iyahang kabahin. Naon sa kakatong gidakop ka? Saman ka. Tinuod sir nang labay daw ka or unsa man? Base sa blotter report sa Fatima Police Station, sa gunson matud pa nga gibuno og bato ang panimalay sa usa ka pulis, asa hapit pa maigo ang pamilya ni ini. Dugang pa, nang hagit usab matud pa ang dinakpan og sumbagay samtang gidakop kini. Alarm scandal, unjust vexation ug resisting arrest usab ang ipahamtang nga kaso sa dinakpan. Sa karon wala pay ginapagawas nga press release ang mong presinto kalabot sa maong insidente. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan, Brigada News.